kuan Cebu. Diri kami magstay for hantod udto kay flight na pud na mo niya padulong Katiklan to man no. Oh, lagi. As lola. La. Dead mo. Di mo tubag. Diri sa Katiklan karon nga padulong ng Boracay mga pa may karon diri sa Andok bangla support sa padulong Boracay. Grabe ka init, kalimot ko Pilipinas mong dagyapon ng Boracay. All together, sir. Hi. Boracay na me. Boracay, mga ma'am, sir. Ilan ba kayo? Yo guys, karon finally nakaabot na gid mi og Boracay nya. Yo. Kuan, karon magsoroy-soroy na lang mi. Kaya alas 5 naman nya tanan mo ang sunset diri sa Boracay. So, unsa gyud itong baton ron? Ay, Dinner. kung gikan mo sa inyong ginikanan padulong mo diri sa Boracay, ma-consume jud ninyo ang isa ka adlaw sa pagpadulong pa lang diri. Eh grabe kalayo. Init po kayo. Kaduha na, balhin o, no plano. May untag na Miss si Kids. Okay ra. Mga diri Boracay. Dala. Yan. Bay ninduta diri bay. Ay, awa mga ma'am sir. Mga ma'am sir. Sir, dagang. Grabe, white sun kayo. Pino kay ma'am sir. Nga, dagang nindot tala na awon. Grabe diri ma'am sir. Ay ma'am sir. Daganag mga chicks ma'am sir. Ay ma'am sir. Ma'am sir. Nga nagbikene. Lami kay ni Drea guys kay kanin inigula kay uyab pwede ka mo. Pero Proto. nindot gyud ay kay diri. Unsa may maingon diri sa Boracay la? Nindot kayo, makawala og kaguol. No, Makawala og makawalag stress sa balay no. makawalag kaspa. Ako, bagsak na. Yeah, Tuesday pa may manguli. Yay, alright, bagsak. Na sila swimming pool sa ano ba sa sulod. Unya sa ana lang diri adapita kay kuan na pagkaunan. Pabalik na meron. Lakay mga naitabo karon kuan lang. Igo lang. Anday. Igo lang mi nag kuan. Nagsuri-suri gamay ra man ang oras pa lang namo karong
First nga adlaw pa tayo, di na ako makita. Room tour. Na do ka katre, na itulo, kamaigo nga tao og na duha mga gamit, napit sila sink, napit sila table. Tapos napit dire, yo guys. Tapos mga gamit dire, mga foods, piyaya.